Gusto na wala ni ka mahal. Mano na lang akong kinabuhi. Kaya ka na ako na eh. Wala na nak, sakto na anak. Kanara, sakto na na. Ako ray pasan ano nak. Mangan ka magago. Kura. Ay kara na ba? Simbolo na ta kay papo na. Umalis para bakagbaka. Napay baboy na tong kasawan. Na, maghakot sa patong mais binulad. Napay cellphone mo di charge. Tang ko ni cellphone di charge. Wala na pa. Aw tala mo lang kita yung taon. Oh, dia na. Matay na lang. Lah. Pa, naitaw pa. Asa manak? Tropa oh. Huy! Doon sa magkadiha. Hawa mo diya, paulin mo sa inyo ah. Brad, kana og Brad at istoryahan na Brad. Ayaw pagbuot. Ayaw ko nyo pugni. Magahi ko. Paulin mo sa inyo ah. Sa daing problema nimo? Gibiyaan ko sa akong asawa. Biyaan ko sa akong mga anak. Wala pa ko'y bugas. Wala pa ko'y kwarta. Wala pa ko'y sudan. Wala dyan ko tanan. Unsa pa may pulos na ako din sa kalibutan? Sige, sulay gihikog ron. Kunalan ka na kog kahoy. Ha? Sakto ba ron ha? Mauguron pa. Huwag mo na yung style long. Pagkikog na lang. Dahan ka na mo. Uli namin sa mga. Wala namin labot ni magpag-usak ka. What? Ignon na mo na tao. Wala may kita ni mo. Bukang maguro ka. Maghikog ka. Maghikog. Bitaw ka gwapo. Magahikog na to. Dadakal! Sakit ba niya yan? Ay, dabang! Gago! Wala dyan ko tanan. Unsa pa may pulos di... Kaya ka na ako eh. Mahal, tiwaso na lang akong May istorya po ka. Suma na, sige. Nakat na. Kat na? Mas na. Kat na.